Sanhi Scout Ranger ug kauban gipamusil patay didto kini nahitabo sa Purok Hayahay, Barangay Kalindagan sa Dumaguete City. Sa investigasyon sa kapulisan na sayran nga ang duha ka mga biktima posibleng nagpot session dihang gisud sa mga suspect dayon gipamusil. Patay diha sila si ex-Army Lori De Jesus ug Mark Anthony Buok nga pulos na igo sa ulo. Nakuha sa crime scene ang kabhang sa bala sa kalibre 45, pipila ka plastic residue ug mga gamit sa pagsuyop. Walay nakaila sa mga mamumuno nga daling nakasibat sakay sa duha ka mga motor. Gisusing ang gulo sa krimen ang pagkakanhi military informant ni De Jesus ug sa NPA. Apan mas labing gidudahan sa kapulisan ang kalimbigitan sa gipatay sa illegal drugs ug personal nga away ug posibleng kailaran niini ang mga mamumuno. Ang igsuon ni De Jesus walay matumbok nga responsable ug wala usab kahibaw sa mga lakaw niini. Hustisya ang ilang panawagan.